Nagsugod kog bantay og bata, 4 years old pa ko. Tuig 1988, namuyo mis akong pamilya dito sa sitio Tawan-Tawan, St. Peter, Malay-Balay, Bukidnon. Sa kalugar nga layo sa sibilisasyon ni adtong panahona. Dagyo kaayo mig silingan. Makaingon ko nga isolated gyud dito ang dapita. Tulo pa mi ka mga anak. Akong magulang nga lalaki, 7 ang pangidaron. Ako 4, akong manghod 1. Sa linghod nga edad nga 4, daghan ako na hinumduman. Usa didto mao ang panahon nga gipabantay kun mama sa akong manghod kay naa sila'y trabahoon nga uma sa pikas bungton. Ang akong magulang nag-eskwela og grade 1 dito sa sentro sa St. Peter ug ni matapak kini og sayo kay layo pa kaayo baklayon ang eskwelahan. Gibilhan ko ni mama ug papa sa bata ug nagbilin pud sila gluto nga kanon sa usa ka gamayng kaldero nga gibuliburan og asin sa ibabaw. Ang akong manghod nasa sulod sa among payag, nagkamang-kamang ug nag-abat-abat sa abatan. Ako pod samtang nagbantay sa bata, nagkapyot-kapyot sa punuan, sa tangan-tangan ug nagkanta-kanta. Walay purol akong manghod kay aron dali ta mangihi ug mulusot raman ang ihi sa gingi sa salog nga kawayan. Panwasan ra na siya inig na silang mama ug papa. Samtang nalingaw ko kanta-kanta ug kapyot-kapyot sa kahoy, nabantayan na lang nako nga nalibang na akong manghod ug ni aksyon kog kabalaka kay unsaon man nako siya paglimpyo. Di kumot-kumot na niya ang tae ug nagpasad na sa salog ug dingding, namilit na sa iyang tibuok lawas ug ang uban nakaon na niya. Perti na kong kulbaa ug napuno ko sa kabalaka. Busa ni singgit kog mama. Balik-balik gid kog singgit. Bisan og kabalo ko nga dili sila makadungog kay layo man kayo tong pikas bungton. Og kabalo ko nga kamulot to silang trabaho ug dugay pa tumuuli. Pero sige gihapon kog singgit og mama. Galanog-lanog gud ang akong tingog ug wa ko damha na uli man sila sayo. Ang sulti ni mama, gibati daay kuno siya kakulba ug murag nakadungog siya naay nanawag og mama. Mautong ni dali-dali sila uli ug iyang nasudong ang kahimtang sa akong manghod. Tinuod gyud ay ang gitawag nga mother's instinct. Perti na akong lipaya nga naanas mama kay kung wala pa unsaon na lang akong manghod. Maura to, daghang salamat.